Hi guys! We're here. Kita siya. Dese. We're here. We're here. We're here. Kadyon lasa ko i-test ha. Paminawa daw be. Kasi ba, tisinga ko na ako. Ay, bulat pa ka ana. Tapos core mag-iyan na ko akong mic mas kasok pa bagyap. Live na. Ako bago nga peke. Nagyapon, no? Sa pag-count na ako, inom dumi ha. Testing mic, gi-on na ang mic. Testing mic, gi-on na ang mic. Barigyapon. Daw kung Ni ako be, i-off na ako be. Kani abe, turn on, turn off original sound. Hello? Check. Kusog ba? Hinay. Okay lang. Okay ra? Okay lang. Kani be? Hello? Original. Okay. Okay, so mora to siya. Okay, bye. Okay, balik sa testing, mora to balik, siya balik. guys. Okay, bye sing tanan diha. Alright, teka muna ha. Okay. Antod karon sige lang gyapon mi og testing. Adjust. Igo yung mga 5 years ani may gala master oh, na ginamo sakto ni na yun. kadugay na. Ma-perfect ni nato kadugayan. After 5 years. Hi guys. Hey! Oh, sound. Hi guys. Ala, oy. Nako, oy. Good evening. Ay, kada di. Woo! Woo! Okay. Woo! Boom! Ay, mga tagtag-load, unya. Mga tagtag-load ay, mga tagtag-load. Okay. Na nag-join sa atong raffle, tulo ka book sila. Hala, oy. Good evening sa tanan. Monday na po karon. Yeah. Basta Monday, Lunes ginamay gala. Lunes. Okay, ito na po ang mga perti, mga igala ninyong kauban ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. And syempre naman, Joe Romantico. Kami lagi yung duwa karon, wala Ay, lain. perti, way problema. Kami mo magbayan-bayan sa talent pi karon. Oga, in fairness ha, dahil kayo mga taner kung pila daw bay kung magpag-guest diri. Lagi tay kasabutan. Check mic test. Hello? Ana. Yan, manghod na ni Joe kanina nakita sa sa screen karon manghod na. Ha? Di na niya anak. Aha. Sa mga nag-testing ba? Sa mga wala-wala? Agay, masyadong minus man. Aha, kadyalan. Copy, link. Silang Master Puppet na natong nana ba sila mga igala sa ilang mga kuan kung asam sila gibutang ni Lord. Aha, Hello? wait. Yan. Tandog. Halak ka. Maria, nag-message oh. Manghatag siya napkin na yung gigamit. Napkin. Gidugo li siya. Para sa mga lalaki. Magbayad ba na sila sa tuwa? Mo sponsor ba na sila? Mo man na diha. Hala, mo sana diyan. Na may kuan. Di man ni pwede nga kuan. Wala may libre ron, mo backing kay karon, labi magpitos kay karon. Nalagi na utana ka nang nay mga kuan ba mo guess, way problema. Promote sa produkto pero natay. Natay. Friend. Alam na this. Alam na kabalo ba mo nga medyo pitos ang panahon karon way hosting so di pwede man. Taon para ba ni ba? Taon para ba ni burang isa ka tuig. Wala na nag-decide na ko nga ang akong kilid sa balay, akong ipabasukan balik eh nidagdagan po ng kuan tapos nag-order na kog bali duha ka load nga garden soil. Ang mga silingan na mo diri sa village, wala na nag-garden soil, nagkuan na garden na ta karon. Wala. Sunod na At adi ang sa Westwood. Wala pizza- na farm na di Farm, karon. Mainganyo man sa kadiri Erp kay wapo ba yung mga punuan diri sa palibot. So paibugay man dayon ba pasosyal. Nakatsada na sa pasikatay. imo kay plaster kay imong imong pwesto po diha. Ay, Balo, grabe. kung kaya imong Pero medyo batoon lang mo Multi- nang kailangan nako tambakan o garden soil. lagi rin na garden soil. Buta garden soil kay listen magayo kung walay kuan garden soil kay dili Ba? pwede. Okay, masyado pag nag-try man ko or pag ana na ako, pag dukdok na ako, ana di oh, pak! Barangay. Bato man, masyadong bato man.
Burag bulabog man imong lawas. So, dapat sa tambakan sa. Yes, so Para tambakan sa perfect nato kayo. may. Pero ako sa siyang ikuan ibasok-basok ana ba. Mm. Takol ba na kaya mong Organization. organization karon sa village? Fertilizer. Di na ka mag-1 herb. Di na ka mag-CR. Ay, siyempre. Oh. Ang mga AH dito na tanan Dito padulong na yung labay, sa tambak mga na. ori, mga ana. Uy, Dito sayang. na. Ayaw. Ibubo na dito sa likod. Ibubo sa likod. Oh, na. Taka to akong problema dire, di ba? May magkuhay bahog dire. So, Oh. ang buhaton ako dire, akong planggana na, dako na akong planggana diha. Dito na Oh. ako ginayabo. So pag ana magpistang ulod, Lagi. muna ako i-compose butang sa yuta, healthy kay yuta diha. Di ba? Dali na Grabe kay ni tubuan. ginawa. Pero ambot lang kung tiniguang ba ni nga hobby, pero may na lang ning nang mag-harvest tag makita to na yung mga carrots, Oh. mga atsal, kamatis. Matakong, cabbage, Yes, okra. litose. Tapos sikreto rin ka magbuhay pudog ka ng baktin nga baboy. Oh, mali ka na. Sige, tingnan mo silingan man ni mahuli karon din ni kuan ba? Ano siguro na ini-aspire siya? Ipatawag man siguro tayo may gala sa kunani sa barangay aning Kalikihan. Homeowner. Mamasa sa tag mga first honor be kisa bang mga first honor kadyon lang ano nalausap naman akong setting karon Ako din. direbe. Ay dili kani akong fan page karon Erp. Ang gibuhat ani din ako ron. Gihimo na ko ni siyang burag gaming channel. Kay para atong mga live nato ang mga viewers pwede tatagaan og stars. Kung asa matag stars is almost $1. Oh, may na lang Erp maka TM-TM Sa asa ka page katong bawal bubog Bitok show. University. Bitok University kanina Para pa. atong live, pwede dayon na at least natay mga subscribers na kuan di at least Pwede sila maka ang kago na to ba di kayo Sponsor. Ana Alright, so moro to, undang na Mora to guys ha. Salamat Okay, sa sige. inyo. Salamat kayo. Wala pa mo pa Ay, laban na isa day. Natay bisita isa. Ana ta bisita kadyan lang kayo. Ingat. Oy naday. Ana. Ingat mo. Oy, Master hi. pa Ito na mo. mga live nato ang mga viewers. Ito na mo. Gilatan Ito na mo. Gilatan ka na mo, gilatan ka na mo. Ikaw pasad nga dili makompleto ning mga hilason kung wala sa ka-ERP. Bisan pa mag-usahay late ka, halos tanan. Pero kami, laging perminti na yun. Uy, ayaw ninyo emphasize pero kay Hago siya. basin magtuo pa lang na sila nga grabe gyud kay ko kalit gyud permi nga isa ra ka buok ang on time Dili de perminti na eh. dili perminting grabe si kaya mga duha ang on time. Grabe, bro, kusog lang kay imong audio karon ha. Bro, pasikatan gyud minimo karon. Gata ng minimo. Ha? Anong kusog man imong audio karon? Kaya, Mag-change ako headphone na kay nakapalit ko original nga ano ba? Sennheiser. Sennheiser. di kusog mo gay Meron kusog plastic gay lang. akong mic ko. Asa? Papo mo gay akong mic ko. Oh, Hello. Wala. Just mic. 1 2. So, bulang kristal mo na. Si John nagpalit og kuan. Gusto mo- Masyadong picky man. Gusto mo magpatag-an sa inyong mga sa damgo, problema sa kinabuhi? basi sa mong damgo. Kaya kung damgo Atong murag nado ko sa nagnaon, kongreso. Kung matuman ba ang inyong damgo? Teka muna mga first honor. Ako sa ni kuan na. Shout out Henry sa pinaka nag-share first honor si Henry Baksarsa. Mayong gabi Katarina Bitina Pasaway. Hello dia Dante Pilapil Melendez. Ano yung mga suki na to? Si Pia Angel Pulutan Abaw. Konnichiwa mga ka-BBS. Konnichiwa do mo arigatou gozaimasu. Genki desu ka? Mora to. Ed Flor Navarro, katawar sa tani, same to you ma. Mafi Yasugas Swarovski. Swarovski. Kulbag yung apelido mo. Mura magka ng mga pangko. Nagkatawa ko ba? Swarovski. Nagkatawa ko kay murag iges nimo si Sweet Maricar. Jenki ges ka? Jenki ges ka? Genki, Jessica. Jenki ges ka? Omeg, Sashe, abot-abot sa Kuwait, kiningalay, makahilak katawa sa mga Sasi? istorya. Kao ba ni Naruto? Si? Omeg? Kao ba ni Naruto? Si Omeg? Sasuke. Sasuke? Sasuke. Sasuke? Oh. Mm. Hailin Yan Guazon ang Damalerio. Katarina Betina. Jovert Kana. Rementizo Romanos. Uy, suki. Si Romanos ni nga si atong guard na to. Kagard. Oh. Bantong Gagard na Romain to. sa Cesar. Unsa po'y topic na to niya? Uy, updated mo na itong head guard na to. Ano atong ganahan dia? Munang Mo ba ni katong Munang ka kuan. hinapay ani nga ng patisoy kay gyud kana? Oh. Mo ni sa. Si Jovert Oh. lagi. Siya lagi na. Katong nag-abot nga Original puros siya babae sa guardhouse mo ba ni di po ni mao?
Ay, dili. Wala Buotan ni nga Jobert. Abotan Pero original nga Joe Romantico. Buotan Amo ni. ni mo. Joe Rom sige na. Abita. Buotan ni. Nagwitik siya sa ako 500 ganina. Buotan ni. Oy, sabre ni pabor. Dili isaba daw. Jobert, okay na daw kay karon Brad nga ingani daw nga gimingaw daw sa nato kay ang mga guard pero at least karon pwede na sila matulog. Tinood. Ay. Dili. Dili ba. Ano siya, Mi? Kaysa una hasog mingaw na kaysa lagi una na, kay sir. matag karon nugon niya sige sulod sa gate sige karon wa na. Relax pas kuan. Relax pa. Di sila Akong hagok karon. gikumusta ka ganina. Ano ko, guard. Dabi, musta mo dani? Amo na lagi na protocol sir. Dagan pa mga requirements. Ano ko nga. Dabi ka mo. Ay, sus, nahurot na mo mga kanta si kanta na ni. Wala na gindi si mga kanta. Unsang tayo mga lyrics ato. Nahurot na mga kanta in town. Dili man madunggan ng MOR kay wa sad sila kuan sa atong online. Online ay tama. Karon kay naka-test broadcast mi karon na sa among online ha. Adto mo sa mor.abs.cbn.com/mor Cagayan de Oro. So nami kuan dito may gala. Test broadcast mi karon dito, gatukar mi dito, ana uban na tong online gina kuan na to dito. Pero nalay uban nga reklamo pa kay nay uban mga sitaw nga na browser dili mo basa gatuy-tuyok. Sa akong sa ako ang tawag na sa phone. Oh, gatuy-tuyok ang mga iPhone mura galisod og sulod iPhone galisod. Maglisod mo nang sa kuan ko nakatry ko na Android. dinhi sa laptop na. Oh, pwede. Android Android. Tapos na po Unsa yung to? browser sa Memorize na ako, be? Firefox. Memorize na ako. mor.abs-cbn.com cbn.com /MOR Cagayan de Oro. MOR Cagayan de Oro. Register na din kasi imong kapamilya name. Siyempre, ana ra may gala. Alam mo, mga OFW na to nga magtanaw. Kabalo ba ka nga na nag-PM sa ako, Brad, nga kanang tambal gid sa Kamingaw gid ning mga ingani nga mga programa gyud mga Bisaya na mga ganina di ba kita ka ganina tama ganina si Ken. kita ko nay mga ingana ba nga at least lugar makakuan sila mo nang tagang ganito sila gigayon na makasulod sila sa Zoom nato para magcheka-cheka ta ba ana ba no Lagi? ba kaning Zoom asa man mag-download na sila daan. Oo, asa man ang link gani ana ako i-paste karon to. Abi din ako bi, ma-paste mo siguro na ako diri. Narang Zoom na to. Nara na ma-paste ba na. Pin din ipin. Ano? pinda yan Again, kani nga tong Bitog-Bitog University, gimo na akong gaming channel para pwede sila makahatag og stars nato. Basi day maluoy sila nato. Sa matag Star Earth, mga kuan na mga cents, mga dollars gyapon almost at least ba. Pero karon ginagpa-verify pa ko kay nagan may verify hantud sa mahimo siya. So kung uban nun, may stars. Kadyo lang kay gipa-verify pa na di man na diretso god. Imo pa man ang i-kuan dito okay. pa-verify. Pero salamat daan sa inyo mga igala ha. Salamat. Salamat in town makapalit na kuan ba diaper si Joe. Kisa man nag-ingon si Brad Enriquez na dili lagi ko mahatag. Wala pa kay i-verify pa na Earth. Napa man supposed to yung be requirements. mahatag siya. Pero kalma lang, grabe sa kay. Ang primero nga step, Teka. i-convert pa nimo ang channel. So karon na-convert na, okay na, nakapasar na. Okay. So nana po din sila ipa-require nga number of hours, anana, kay ilan man gusto nga kunon ba. So mo to, okay, Yo. bye. So, I'm sure Kinsa napasado naka-idea ani? Kinsa naka-idea ani? Siyempre ako. Asus. Siyempre. May lain pa. May lain May lain ba? Hilas. May na lang may gala ba? So mura na tong. May na lang na-adapt na din nga channel. Ay, maghimo na ikog channel Takot ba na kay ta. kung mag Call of Duty ta Joe. Oo, dito dito din ta magdudula Joe. Pwede. Muna ko gusto karon kay gusto ko mag Call of Duty kay nalingaw gani naglagot lang ko gabi kay permi ko kaigo. Wala ko sa kondisyon Maglisod gabi. lang ko Joe. Maglisod lang ko, murag naulit ko Joe ba. Palit Ano man? atong controller ba nga naon ra pagtiraw. Mas lisod ra pagtiraw. Mas lisod. Mas lisod. Ana man. Ano mo ko? Dili mo gid mo kuno matira mo gid ha. Kani ana betray na to. So dagan na kay mo gaming. Anyways. Lingaw kayo. Ito istoryahan, may gala. So ganina over sa panihapon, nasa ko'y bisita, di lang ako magsabakin sa. Kato na pod. Basta na ako bisita. Grabe ni kay na ba? Basta na ako'y bisita. Okay. So, istorya mi ana. Tapos siyempre ko nga, kumusta mo dito ni mong kuan? Ano siya sa imong tiguang naman siya kay dalagan mo yung mga anak. Sakita nimo makaingon no. Ay idara na. Idara. Si istorya mi about sa iyang wife ana. Kadugay na si istorya nga kanade iyang wife daw atong pagminyo nila nang
kuan gid sige daw sila glali. So sino na ko pangutana? Mm. Ano? Kaya kuno na maguna ko kana magong lalis kung love nimo ang tao bay pag nasa something, di ba, i-try nimo og sabot because you love him di ba? Di ba? Love ko nimo siya. So kailangan tapos nagpakasal man mo, so meaning para sa ko magpakasal ka para kanang dapat nakailan na ka na nga person. Ana ba kana unsa yang kinaiya? Ang problema din niya mga nag-uyab sila, pag-uyab nila, long distance relationship. After 3 years nagpakasal. Kay nag-awas-awas ng gugma. Pag minyo na nila, ang naitabo, dito na sila nag-getting to know each other, nga minyo na sila. Minyo na. Ayay ka. Pero nabalilo. Wala man sila nag-live-in or nag-isa ka balay. Baliktad. So kung imong gipaminaw lang ginako akong bisita mga igala. Ang akong bisita mo ingon man gid sa kadugay nga ay kuan gid so perminti niya gistorya unsay nakapan sa iyahang partner. Oo. Tadi daw niya nigawas daw ang kinayas niyang partner which is di niya ganan ana ba. Kay hilumon daw kaayo ana. Sometimes nakatawa sa ko nga part kay mura nay familiar. Nya kanang grabe imong joke tapos paglingin nimo wala na imong partner. So naghilak na sa unsa lugar to ana or kanang ingana nga nay one time nga naghustag ka sa party tapos pag mangaon so dito ka sa lamisa sa mga big boss kay bossing baya dito ka palakas ka na paghuman sa pagkuan sa big boss paglingin nimo hala na wala naman akong partner nagmahay din anong wala mo na duman og kaon. Ayay. Ana mga ana. Ah. Kuan ba ni part ba ni sa but anyway, so ang akong bisita Adjustment. Ang bisita ko kanina more on kanang negative gyud sa iyahang kuan, sa iyang jusawa sang. So ako sa ginoo nga so pero sa man laban nimo ni siya kay I mean wala sa lugar ka gi-understand lugar nimo nga ana sa like for example, pasi nagmanya lang siya. Di ba na po yung ana mga partner nato sa hay? Mga uyab nato or bisag jusawa na biocams or jusawa sang regardless, usay na yung mga nga kuan kay gusto nila nga lambingon din naton siya nagmanya lang di ay ni. Gamit ko na. Di ba ana Taklaan na to na bit. pero tungod lagi brad kay usahay wa na dili dapat kuan siya dapat ing ana ba. So ang atong question is kinsa ang pangalan sa akong bisita? Mo na ang question. Dili ba kanisi? Ang question na for today Is wala pa pagaling. Ang question ani lang. Unsay kinaiya nimo? Sa more on sa ang problema ni kung daghan ba mo tubag kay narabi uban dili mo amin. Pero unsay kinaiya nimo sa imong kaugalingon bay? Nga dili gyud masabtan sa imuhang partner. Unsay naa nimo nga burag kinaiya nga feeling nimo di gyud masabtan akong partner bay? Sama. Wala masabtan bay. Tinood na ginabay nana. Jokiron mi diri kanang funny mi diri. Pero partner kanay mo mga joke nga kunwari kanang di mi ganan sa mong asawa kanang joke lo nga. Kana na partner na sa joke. Pero kablo ka sa imo gyapon ko muuli biyan sa mga isa. Bitaw tinood. Actually malingaw gyud tag mga na kanang mga bitaw ta kanang opposite ang atong ginaingon. Kay malingaw ta ba nga gibinuangan ra mong nato atong self-food and malingaw ta sa reaction sa tao nga murag nasuko then at the same time kuanda yon mo consoling ka. Karon lang happy na ko brad nga like for example sa akong partner sa shower sa Shocomber. Sa una katong siya na nag-decide nga mag-manager nako. So di ba kasagara remember tong mga Piaok band days nato di ba? Dito mo ko nagsugod sa akong mga stand-up comedy di ba? Kasagara sa stand-up na ako comedy tungod kay idol na ko si Alex Calleja. So ang akong gusto po nga material is more gyapon sa being married di ba? So abot gyud na sa mga asawa di ba? So nako ikikuan ay mga joke maminaw ka abot sa mga asawa imo lang din i-relate sa imong self. Ana naman na ba? So kato nga mga times ato bay ay pimiro okay pa pag abot sa mga abot nga joke pag utro nimong lingi wa na. Asa naman? Di na mo tingog.
Yun naman. Pag human sa show, bungol na mo entire night kay. Tungod sa joke lugar? Oh, Tungod so sa kaya joke? ikaw na na may mo. problema. Pero nabaguhan galing sa nga nga style. But now, eventually, wala na naibawan niya. Wala mo katawa na sa kapil eh. Kanala na mo yung gusto na, Oh, ladies and part gentlemen, na. ay, by the way, Day, I am with my favorite wife. Favorite wife? Kaya na ba i-delete Sa kayo unang favorite? panahon, Taon na. away na. So, favorite. Di ay. So, Favorite wife din. Mo gid Tuna, day, dili kayo, Mo ha? gid pastor sa ubang gyud nga doon gid lo. Kuwan kay ka, ha? Pero karon ganahan ko kay wala na realize niya nga kaning nga mga stand up comedy makakwarta gyud ay mi. Realize niya nga, okay na yun Importante yung ang favorite kwarta. wife Dako siya. gid sa income may gala. Siya. Dilianan sa kanang antuson ko lang niya akong pabebe. Basta kay dili magutom ang akong tiyan. Pangkuhan eventually, din. Bahala ka na, Tao, pag joke na sa ako, masan paingon ng TF. Mao galing siya magipromo sa tiya. Karon nakita na nako nga na-understand na ba nako sa kong partner nga na ba. But before, sometimes di ka makasabto nga kana for example, syempre opposite siya sa kuha. Ang akong wife mga igala is opposite sa kuha. So kung unsa ko ka istoryador, akong wife dili pod kayo istoryador. Ano na sa mo istorya nimo kung talagang friends na mo daan. Even galing sa O, akong gubog. co-DJ society, galing gyud ingana except na lang gyud kung grabe na di Ah, ba. siya. dili kay sa Dili pa sa Dili kay unang sa amo. panahon, So sa una pag moadto kag event, maduble imong atensyon. It's either mo entertain kasi mong self tapos mo balik na po ka sa iya kay wa may di man siya mo istorya. Hadlo Tapos ka nga malain. o basi malain na pud siya kay wa siya istorya imong gipasagdan tapos ay maguno na ka. Anong di uban pa man ni siya oy nga kuha man. Pero karon wala na nag-gets na niya na nakuha na niya ang kuan sa akong pagkatuwa kadto mulingin sa ko sa yabi. Wala. Safe ra ka. Safe ra medyo wa na mo tingog may gala. Pero nag-view siya karon, no? Pero mo lang ging and eventually nakuha na gyud ba na carry na. So pero lagi tungod lagi Brad kay love man nimo sa ka person. Diba? Dili man wala gi perfect by promise, wala gi perfect you know. nga tao nga person. Nagyan na ilang nagyan na mga pagkamaldita na ngani nga kin. Pero mo lagi again, if you guys got married for the reason because you guys love each other, dito man gid ka sa imo ging sabton, di ba? Maldita iso ang asawa. So kaya nagisabot sa nako le. Dili napoy wrong notion sa uban nga basta kung magminyo lipay-lipay na gid na. Kana bitang munang magminyo ta kay grabe kay atong gugma nga di na gid mapugngan ana. Pero tanawa pag abot sa unahan naagi mo kuan mo palya ba. And then mo man din ang kuan ang thought ba nga grabe iya gitong nahimo ba grabe na ko glad kay dito na dayon. Wa siya kabalo nga trial din. Sa mga kuan sa mga naka-partner nagdi maayo pod. Oo, sa ila ra na. Amo nga mga maayo sorte kay mo asawa. sa way Nganong murag kuan sa way Na- pag na- nganong murag ni ko Sa way pag dugay-dugay. wait lang ni kusog lagi among electric pan ni murag. Sa way pag duwa among asawa nakabingwit og mga endangered species. mao galing mo swerte gid akong swerte po ni sila may gala kay kana bitan na ko'y mailan bay na ko'y madunggan Ikaw na lang nabilin mig. Pero ganina sa akong bisita Oh. nga mo tubag yung sa nga pasalamat ka kay for example ang akong bisita ganina nagstorya siya na daw eksena sa una ana nagtindog siya ana tapos na siya kay istorya kay mo PR ba nakadungog ko sa istorya oy kan dili man pinahunghong so meaning to say normal conversation ang asawa ng paguman mo nga so kinsa to imong kay istorya ganina so manong dugay kay mo istorya ta siyempre ang ilahang sa una negosyo god nagsustorya ko ano malain man ka nga naman mi si mga utubangan nagstorya wa man mi naghunghong nadunggan man sa siguro ni mga imong mga words wa man sa min nga paghubuda tila-tilaan ko na wa man mi naging ana Sa mo kagilo kina dia wa pa naging ana ba? Kahalukan wala di man ning ana normal mga conversation ala ba Wala dugay man. na nahuman Ang tiil raman to naganana. turo man sa ilalim tanay usay nga mayon siya nga kanang nay one time giuban daw niya iyang asawa tapos ang problema siyang asawa kay hilomon man pag yun nga na busy siya sister siya pag human hilak pag uli sa balay niingon din nga wag gyud ko nimo gipela-ila wag gyud ko nimo gikuan dito di pag istorya gamitan imong baba dili ako nagbitbitan imong baba nagiana ba kay yung gusto ng asawa ba nga swerte ka ba bi kay ako wag di gyud ko mayana bi di ko mo sa imo bang kanang kasabang ka na mo lagi Kita pa'y magpanik ba? Okay ra ka dia. kami pa magsunod-sunod ba hugas plato din mi Inalagyan pa na ako misis sa una ba? Bago pa ko sa MOR, bago pa ko sa hosting, inalagyan po siya.
Oh, brag kadlok gyapon ka nga mabaliwala nimo siya sa event ba. Na. Dapat Pero yun dili nga ba ka mapansin ng siya. pagkabiutan sa usa ka lalaki nga bana mo na siya dahilan tungod kay nakasala sila sa una? Basa sa Okay, tadi basa tag comment din natin naman tayo mga comment mga higala natin comment. si So again ang atong question mga higala. Ang atong question, sige atong question galing mga higala. basa ba na to? Basa lang tadi. Nawa. Basta kay mabasa lang tadi ni, basta kay babala lang talo sa question na to. Grabe. Bungkag ba? Bungkag lapining ang mga listeners karon ba? Boom! Ay, namina dahil ang butihing asawa ni Mark Rido. Ay Uy. si Abel sana? Adel Lovely, Belia. lovely. Lovely. Belia. Oh, tama. Oh. Thank you. Ningon si Adel diri unsa man ning inyong question oy di man karelitanan wa na ko nakainomdom mag 6 years na siya nawala na siya kang God. Oh. May gali ka na kay God. Pwede mo man ka magminyo otro mga gala. Ang ani ba? Unsay again ang atong question is like this. Unsay imong kinaiya nga dili gyud masabtan sa inyong mga partner. Na feeling nimo nga di siya kasabot ba? Samo kay be. Ana ba? Ana. Mo na tong isgutaron mga igala. Okay? So comment below tapos amo nang gibutang among Zoom diri nga pwede mo mosulod ha. Join mo. Kumustahan ta? Labi Chika ta diri mga Kung igala. babae, labi nagbabae kay pulihan ninyo si Maria para may Ka na iba pwede na to. natay Kung gas. Ambot na po ni si Maria kung makarelate man ni siya nga question ni ngani unsa gid kay ko aniya. Ambot na niyang nostonos kung nasabtan na ba gyud na o wa paghihapon. Murag duda pagyapon ako nagyapoy babiyaan sa bata. Duda ko nagyapoy awayon sa backstage aning kalakihan eh. Kana before mo sakay sa van ba kay na pay mga sikad-sikad sa tiil ba. Pag-abot din kay hilom din kay tanan. Okay. Mo galing Alam mo na. galing mo. sa ako, di man kung gyapon ka-relate, murag gyapon kog Maria nga di kay ko ka-relate kay minyo-minyo man. Ako misis bay kay iyang kuan karon di kay kakasabtan kanang kalit ko maghilom-hilom. Kana bitaw maghilom-hilom ko kana kay no na bitaw ko. Unsa kay atong pagwarta na pud bay nana. Matingan siya Unsa day yan ting? Iyang una ni kay ba. So na ambis murag lahi iyang una ambis siguro niya una siguro nig babae oh. Hindi makon ba? O sige ka gulom-hilom. Okay ra ka? Mana ba? Magabay ko ni ko nga una na kun sa mga lain na ma-sideline. Ana day. Sure ka? Di ko siya motuo bay. Dili yun. Abi niya ginahuna na ako si Michelle. Ay! Ay, sorry. Ops. Erp, ipa-delete to, Erp. I-mute to gamay, Erp. Edit lang tayo. Pwede pa man, Erp. Sorry. Michelle day, ha? Ano din? Di Nag-ana na gunting, Jo. Nalagi gunting sa luyo, Jo. Bante. Habol. Gitaya pa yun. Sige, larga. Comment below. Unsay feeling nimo nga kinaiya nimo nga hantod karon dili gihapon masabtan sa imong partner. Agay, nag-ingon da ni. Inom and laag sa barkada. Grabe ba siya. Minyo na ka mag-inom laag pagka sa wala. Agay, tanawala niyo. Muna isabay nga nawala sa ako. Istorya, Jo. Nawala sa Tama. ako. Istorya, Jo. Mo nang isa na nawala sa ako. Di gyud makasabot imong partner ana. Uy, dapat join minyo na ka. Apil ligid siya permi sa imong mga lakaw. Wow. Kay lagi kay unsa na? To become one na ba? Oh, kay kung ikaw ra mag-inom sara ana. Nahulog man gud na ba? Ani na akong pagsabot ha. Kung mag-inom na si imong mga barkada, labi nagminyo na ka. Walay mong barka, wala po occasion. Wala mo Basta mato lang ka, mag-inom ka, burag lipas Okay. oras lang. Okay. Burag you're Okay. telling your wife nga mas enjoy pa ko sa ila kaysa imo ha. Sa imo. Ana man gud na. Tinuod. Except Tama. kung occasion na nga for example sa barkada, kung barkada Di po malikayan. na, pwede kini mo dalon ni imong asawa. Correct. Oh, Wala Pero gyud kung buhaton. mga dating gawin ninyo nga mag-inom tapang human ato din mo alas 12 ka ang star dancer. Sa oras kang star dancer mo gawas 12 katanay mo nanay shout. Sito kayo. Ay sorry. Naligya sa bugo sa mo gigini ko. Gi-confirm lang pud nako. Gi-confirm lang pud nako. unsay oras? 12 katanay Alas shower Kaya dayon. nagwapa na ng alas 12. Hindi pa kayo. Unsay kanta na, Jo? Jo, unsay playlist ana gani, Jo? Kuha na karon ang Shower me with your love. Tara mo na DJ. Alas Jo. Ay, nagbarkil man na si Jo gubuhubo so na nakatingting na na. Uy, apil sa si Rico uy.
Naka-experience na. Asa pagbarka na? Ladies and gentlemen, our star dancer of the night. Usi kanta na RB. Ako lubutang ang background. Basta niya ako diri. Usi sana, careless with Kanang you. kuan. Nakuha na maguto. Dili, Tripping na buwan, maguto. buwan. Sa una kay Nakay ano. buwan dia, nakay buwan. Na buwan ng Buwan. wika. Sikat na ron. Nabay buwan ako diri. Dili oy buwan good nga kuan. Buwad man na diri. Carlos. Buwad. Buwad suka sili man na. Buwad. Juan Carlos ba? Juan Carlos. Dili kay baso yung mga copyright ta. Ismiringoy na lang tabi. Ismiringoy. Smiring. Na. Up. Sige daw may gala atong kan. So alas 12 na ni Erp. Kanang alas 12 mo na yung pinakagwapa. Dili pa kayo. Dili pa kayo na. Napay pinali ana. Napay pinali. Oo. Da. Gitulo ra pa ng Rico sa ako. Sige. Inom ko dito, ana. Man nga ga kuan man. Ingani ang reaction na paggawas. Ay, dili naman nato ipakita ang babae. Ang akong reaction lang makita. So man nga fast forward man niya kung kuan diri. Music. Ay, di siya ganahan. Naka-TikTok na, naka-Times ko na 3. Naka-time sa man niya kabisaya sa kayani. I-research na to itong ano. Nagkini way palong na niya. Ani way nada ni. Gipalong diretso may gala. So pagsunod unsa pa pagkuan Erp? Kaya mo tayo kuha na. Basta kay kuha lang. Unsa? DJ gapon. Ladies and gentlemen, our dance. Ibutan na to si kuan si Maria. Madonna. Filingera. Brace yourself. Brace yourselves, ladies and gentlemen. Are you guys ready Wow. for Star Dancer? Oh yeah. Sige, padayon pa eh. Put your hands together for Master Popey. Ayan na mga kaibigan. Beer, Bart, beer. Beer. Ayan na. Ops. Ayan na. Op. Yan gumagalaw ng mga kaibigan. Yan na yun. Yan na yun. Oh. Yan pa ating Beer pa. Yan po ating mga sexy dancer. Yan na po si Madonna mga kaibigan. Ayan na. Pasok lang, pasok. Oh, yan. Larga. Ops, sayo may. Wala pa nga na. Larga, mulugwa na ni karon. Larga. Uno. Go. Dos. Oh, may ganun mga halas. Please lang po, wala lang pong hahawak sa ating dancer. Wala lang pong hahawak mga kaibigan. Walang hahawak. Ayan na mga kaibigan. Ayan na. Ayan mga kaibigan. Ayan na po mga kaibigan. Yung mga gusto maglagay ng lagay. Grabe yun. May gala. Pretty kay may gala. Ay. Alright. Another girl. Gigawas dayon kay nahitabo. Bawal na kayo na. Makapiright na ito may gala. Si Up, Jing up. Hangaw, ingon siya, dili niya masabtan ang maghilom lang kog kalit. Hilom ko kay naigi na huna o napod time nga gusto lang si ko Perium, maghilom. Oh. Dili ko ganahan magtok. Masukod dayon akong bana kay di daw kumutingog. Yan. Parimig issue Yung ni... sa'yo mangod ma'am. Basig, kano asa man yung mo man sa party bagyapon ni? Or ganang mga basta itong mga gathering. For example, mga high school reunion, giuban ka. Tapos Pero sa moment or mga kanabitong sa balay, ano gusto ka mag-relax, gusto ka magtanga lang yuga ba? Kinana bitaw, gusto mo ginana lang usahay. Nakoy attitude niya. Muni-muni. Muni-muni, reflect. Abi pasuko ko sa iya. Pagkatawag gimuting ko din ko. Mura na ba? Pero usahay man gud kay tabo mo gana John no kay I'm sure nakaagi kag mga prayer meeting, may ana dito man gud ka mag-reflect. Mga realization lugar. Na yung mga realization ba nga, kung prayer meeting ka, well, you're in the presence of the Lord. Pero kanang ingana, kanang gusto naman po kang kuan, kay dugay naman po, kano sa imong last prayer meeting, Joe? Wait, tinudanay. Ang ato ni nag-guess na mo sa JR na itong kita, nagsabot na, basta naka-appeal ko sa ila. Prayer group, Tanaw ko si Praninimya Baterbonyo. Sa ako, dili siya musugot, palit kog bike. Dili daw ko kailangan magpaniwang. Magduda naman nunta. Kitsa mo si Nimya, babae ni lalaki. Kung lalaki ni, mo na yung modo sa mga partner ng mga babae ron. Di nila ipaniwang ang mga lalaki kay basi may mong attractive. Para why maibog. Yan ang asawa, Ana na siya. Para wanay maibog lain ba? Mura bitaw kung nga wala na kay rason nga magpamatso, magpabutag og abs kay Sige, kung magpagwapo ka, kitsa na po na yung pagkapuan. dapat kung mohimo kag inana, sabay mong duha. Mao ginaperminti bitaw nga buhaton ako may gala. Pero at least sa ako bitaw kay mingon man siya og kuan kanang pagpagwapo pod.
Ako, ging. Sige lang, Erp, maminyo ka po. Siguro mausap na Erp. Lagi. Di na kayo may insecure. Ingon si Pia Angelo, gias na nako ang bana karon, ingon siya sa ako, kinaiya daw nako nga kalit masuko. Basig dugay na. Bisag So, wala gituyo na na niya kuitan. nga wa mamanti, bisag gituyo na ba nga wa mamanti Erp ba? Naiuban mga babae Erp, di na mamanti Erp. Ipatunog gina sa electric fan Erp para ang buga sa hangin Erp ba masimutan ba? Pahingon. Oh, dito padulong sa bana. Agay ang mga bana nga mo di mo sa makasabot sa. Bulad na sa datong sudan. Perting suko mga igala. Ano din ang asawa? Tahong, manggod, tahong. Di ba ano naman Dili ka garag seafoods. Seafood. Mo nang giingon. Oy, daw. asa, continuation atong kuan, dili na ubanon siguro ning asawa kay maupi man ang partner. Magkuyog Di, sa inyong at partner least. dito sa barkada. So, unsay dapat? Di, kung party, pwede pa na kausa kaya na event. Pero kana lang itong ingon maguna inom. Kanang inom bitaw nga, inom lang nga ng burag. Bro, halos kada adlaw. Wait, okasyon nga. Basta na inom Halos lang. kada adlaw na. Storya lang. Wala na. Pag maminyo na ka. Ay, nangimbitar, ano din, ang pag-uli bang gud na dayon, wala na Ah. nang iba. Pag-uli din, dugay na po ka. Ay, nangimbitar si paring kuan ganina, wa ko kabalibad kay kuan. Next na po nga adlaw. Huwag na po garon. Ay, birthday ni Kuan Gena. Kuana na ba? Tadagan na kay ka selfie, nga enjoy kay ka. Kaubo. Ay, gimog dagan picture nga Ang selfie. ang nakapangit man gud ana kay kanang wala kay kuan bitaw, wala kay kanang dili ka magsisi bitaw. Sa tawag ana sa English, nga dili ka magsisi, Ka magmahay. then makitaan niya. Dili ka magmahay unya. Mm. Makitaan din niya ba nga murag wala lang sa imo. Mm. Samot gyud na siya nga balik-balikon. Well, dawaton pa Try ka na, motora. nakatry na ko ana, mura sa kakatry. Barabag kabalog yung di mo ba no, gana mo yung mga sikreto, di man di mo makaistorya Lagi. about mga babae-babae, mga chicks sa uban, ana man na. Una-unaan dayon, kana may mahuna-unaan. Kay for example, kamurang lugar, for example, uban ni mong partner. So siyempre di ka makaistorya sa imong mga binuhatan. Tanaw bi kay imong mga barkada, grabe mag-istorya. Kabi na Correct. si ko ano, Kinapayas si yun ba? Romelo, grabe babae na. So makauna Brad, kumusta tong gabi, Brad? Kumusta tong gabi, Di Brad? makauna rin asawa, di ay ana din ang mga kabuhaton ninyo ha. So, ana tayo mo Tell di me ay. who your friends are, Ay, ba? siyempre, Tell me who your... muto, Oh. ko na. Tell me who your friends are and I will enumerate their names. Tinuod yun na ba kung sa imong mga friends? Dili ay. Tell me tinuod. who your friends are and I will tell you my friends too. Let's tell each other. Barkada na mo. Ay, namagingana nga mga kuan. Still anay lang tinuod. kuan may gala. Ako ubanon na ako akong amiga, akong amiga Asawa. naman, asawa din. Ay, amiga. Agay, amiga. Wala Ay, na. I-edit to. Asawa, I-edit to. Ang I-edit. di amiga lahi po to. Asawa gid Brad. Tapos again, di ang pasabot gid ana, ni sulod na magagamin yun. Wala na. Goodbye na gid ng mga kanang inom lang nga basta kay Oh. inom lang na kanang buragway dahilan basta kay like the good old days na binat. Wala na gid na. Napagaling laag lagi, pero kuyog na gid siya dapat. Na. Ano na, oh. Kuha na dili na wala na tong mga kuha. Parang I can't live without you ba? Ano ba Asa, hindi ko gusto mawala ka. Nganong kusog kay imong tingog anak ka ng mura kag mamadlong sa mga lalaki nga way puangod. Nganong kusog kay imong tingog nag-away ba mo ganina sa imong asawa para Ay, wala na. makonson? Peaceful na kay kung Kanang mga lalaki. Ano din ba kanang gata-gata. Lami. Kanang mga lalaki dia dili gyud na sila mga. Ha. Ang Ang- tarong yun. Ang ako diya nga lami na kay kung kinabuhi, lami na kung tulog, ana hapsay na kung kinabuhi may kala. Karami ta may nga pakitubag sa kuan nabi kasi nanawag dia. Ano? Di na ka Yes, mag-ana pag mo-ring ang phone. Pag mag-ring ang phone. Kita ka sa phone? Kita ka sa phone? Kita ka sa phone? Okay, mo. Dagang kay pangitaon din may gala sa tanawa. Mulukso ang heart kung kuan mo ring. Testingan na to ni si Adele. Na mo join sa atong conversation Sige, si sige. Adele. I-try nato si Adele. Baka may ano Hello siya. there. Oy, shout out kay Sir Royce Arellano. Oy, Sir Royce! Sir Royce! Long time no see. But now, see now. Sinaw. Royce. Oy, atangi din ninyo later on. Unsa kay ato ipang kuan? Load. Load. Tayo 150 load o niya. Oh. Si Adele, And join niya si then- Adele. Adele. Di ko kabalon sa on to mix. Sulod lang mo sa Zoom ha, para atong kuan, atong duha peso. Kung gusto niyo din niyo makita inyong naong, okay ra po. audio lang. Audio lang. Okay ra sad mi mga igala. Kaya basing maulaw ba ka mo? Lagi. Unsa po'y kaulawan? Pero ninyo? mas maayo nga, mas maayo makita ang naong kay Correct. Di na magabasi unya mo share Earth ba sa mga kuan.
kinaiya. So okay. okay ra man ang Kanang kumustahan, mga- pero mga problema, mga confessions like that. Lagi. Naging ana. Pwede ra taguan. Pwede ra nato ikuan. Ayan na si Adele. Adele? Del? Are you there? Wala siyang audio. Ano ba yan? Adele? Ang iyaring ngayon kay, hello. Lahat Is tong it Adele. me? Lahat tong Adele, brother. Lahat Alay, tong ano ito? Adele. Hello. Is it Del? me you're looking for? And I wonder where you are. Unsa galing sa una nga ako nainumduman pod nga dili masabtan ni Lingling sa una nga. Ako ba'y kuan kay ko sa mga bata, brad. Uy, na si Adele. Ayan na, ito na, oh. Adele, mayong gabi. Welcome to BBS. Yo, what's up, Adele? Hi. Hi. Hi, Del. Pwede po tingog, Del. Basing na. Yan. Pwede- Nalabay audio si Adele. Pwede- Parang walang audio. Join audio. Wala Patay audio, sign wala language audio. ta karon. TikTok man siguro ni. Use ko an sa ni audio sa data chorbalo ek ana. Join audio. Del ang imong mic iana daw Del tapos iana dayon tapos ana dayon. Ana. Del. Itaron daw ang Basig na headset. shock mga igala, basig na shock. Itaron daw ang Naay headset. unmute dia Del. Naay unmute dia Del. Wala mo ditik yung audio, bro. Una Wala mo wala. Na iro. Kasi tige iro imo na. Ako Ay na, kay ako na, Bernie. iro, Taraw si teka. Billy oh sa lamisa Nasa Billy naglingkod sa lamisa. si Billy sa likod, oh. Ano ano. De, kanino, i-try na to si Billy, Michelle. oh. Si Michelle Ramirez. Michelle. Uy, nana si Michelle. Si Michelle mo na, Michelle. Muni Michelle dia, muni dia. Muna siguro ni. Michelle. Gitag lagi nimo siya Jo, grabe wa gyud ka kantos Jo ba. Unsa ni, usan na sa mga kuan, gaw. Gaw, hi gaw. Aman. Joining. Uy, doon naman ni ka Hello, Michelle Sol Maniri. Bien, Ramirez. si Ed Flor Navarro. Mm. Hello sa inyo diha. Ang atong istorya karon, just in case karon pa yung pagtanaw sa live mga gala. Unsay mga butang nga kanang mga kinaiya nimo, nga feeling nimo di gyud masabtan sa imuhang partner. Mo na usahay maglagot na lang ka. Kaya nga ano man gyud ni nga di man niya masabtan. Tama tong gingon siya kanina kanang pagkahilomon. Sometimes matingala mo gumi ngano nahilo magagkalid oy na di mga ang pagadto day nagunahuna lang day siya may gala sa mga bayron nun ba. Na Judith na ugma. Napundo na si Judith. na si Kuan ano ba. Ano Pero tungod lang kay feel usay ka guilty lang ta ba unsa kaniyang nagilom-hilom niya. Kanang sa morning, kung ang bana nga guilty, ta naghilom-hilom lang nga morning be, wa na mo tingog. Gatwa na, kulbaan na rin kadayon. Guilty man ka. Kanina na siguro ni nabasa. Wala na, muska na rin kasi mo mga messages di ha. Kaya basin na kalit kana. ni text. Kaya kalit ni comment. Ana, grabe mo review. Tanong ka sa dialed numbers. Basin na ikuan. Wala man yun ha. Wala lang yun sa samod. Pero tungod kay guilty lagi ka, wala na, imong singot, bugnaw na kayo, pati singot sa imong ilok ng gala. Di nakakasabot. Di nakasabot. So gimingaw na ka nang appealing ARP no kay dugay namang nawalay nga na. Wala na, okay na kay misang asawa. Ang gibuhat yun ako, tanan akong buhaton, sabay gid siya. Hiking mi do. Mag mountain climbing mi do. Kanaya na ba? So wala ginakuyog ni. So Tinad. Ayan na si Yes. Michelle Ramirez. Michelle! Munang Andiyan ka na ba, Michelle? wala pa. Michelle! Munang Nakapasok na si Michelle, mga kaibigan, pero wala po siyang audio, mga kaibigan. Unsa air popi? Munang ka nang insay advice ninyo sa mga single nga kami nyoon. Sa mga single nga kami nyoon, well, About anang ingana ba kay syempre. ang pinaka-basic naman ra ginay. gyud, kanang kami nyoon, ang basic ra gyud. Oh. Igna imong partner o imong kaugalingon, nga ato nang ipagawas tanan natong mga baho kinaiya. Para no secrets ta, pagminyo na nato. Kasi pag Wala maminyo itago naman dapat. ka, sus, wala, kapoy kay magpaanal. Kanang kuan yun mo, kanang tanang ginato ba? Open yun ba? Ipakita na, kanang makita mo nga bawk kag ba, kanang wa kay ligo, Bawk wa kay tiil, truth ano? ba, bawk tiil, kana, ipasimot na tanan. Kaya na mag-iuban mag-uya. Ako, dili sa kumaingon ha nga, diretso din mo magpakitang ma-turn out man nagkan. Sa mga first dates ninyo sa pirminong uban, normal yun na, ang the best imong ipakita.
Impress. Burag selling, mapa-impress ka normal gina siya. Di mo ginang level pag burabag kuan ba kuang sa semento pa na basa-basa pa mang semento pumutunog ka na mulubong pa man imong tiil. So di lang sa ka-impress sa ka-impress. Pag medyo action na gahi. Medyo okay na kuan na. Hina-hina din nimo ipagawas ang mga ginagmay nga baho. Ginagmay nga baho lang sa, ginagmay nga baho. Katong mga color nga mga unsa man ay mga yellow, yellow. Siguro katong nakauyab na medyo na drug addict ka sa Green. una kanang may ana. Ana. Medyo ni patol kag bayot sa una kana may ana. Nay kanang nagsadsad ka sa una tapos na sa backstage mo na tirahan. Na. Wala ra to kay ana dai. Hinahinay ka, maginahinay ka. Kanang chain smoker day ka, na kay bisyo. Diyan na nimo hinaynayon. Padi kay mabigla. Pag medyo oy gahi na medyo pwede na maagian og sakyanan pero ang ubos ana di pagyapon. So far so good. Medyo taas na nimo dapat ang pagpaila-ila may gala. Medyo mutungan na ka nga way ligo. Way panudlay. Walay unsa ba kanang mga kanang something mga batasan sa pamilya. Labi na more on sa mga physical. Batasan sa pamilya. Kana. Physical, Hinahinin mo paila-ila nga imo ding imong papa day palahubog, galasong basta mag-inom. Kana na kay sugarol nga mama. Ba na niya. Ana na dayon, di na Palautang nga igsuon. Palautang. Nasa drugs list ang imong igsuon. Kana. Kana nagsugod. Kay major naman, di na makita. Kung nakita nimo nga ang semento murag pwede na ang pison mo agi murag grabe ni kapit pagyapon siya So mean to say medyo doon na ka sa kamatuoran. Yeah. Dito na nimo ipasulod din ang major na dayon may gala. Oy, hi. Oy nanas si Michelle. Hi Michelle. Yeah. Wala tingog. Hi, Shell. Asa man iyang audio? Audio mo nga audio. Hi Michelle. Basin audio nimo dia Erp. Dili man kay Basin Shell. makita man ako ni audio orb kay ma-control man ako ma-mute siya. Ayan na. Na. Okay na. Shell. Hi. Hello. Wala gyapon. Pero naman, pwede naman ako siya ma-mute o ma-unmute So nanay, Mike. Michelle, ikaw daw ang unmute dia Michelle. Wala man, naka-unmute naman siya. Kanang mic. Baka mag-headset na siya may gala. Okay. Kailangan po ba yung headset? Di ba pwede naman? Asa na matapaingon na asa tagadalo ni Michelle mga Habang igala. kapangita pa si Michelle, kasi isulod niya ang camera sa ilalim siyang sayal, may gala. So mo na pag medyo palig-on na yun ang pundasyon, medyo dito na, pag gusto na ka magminyo, dito na mo ipagawa sa rintanan. Nakaburos day ka. And at the same time, ikaw nag-adjust na po ka sa iya, tama? Tama. Pareha na, vice versa. So dito nimo ipakita na dayon tanan kanang mga tanan ang pinaka-worst na nimo. Kanang kung maulit ka, kung saputon ka, kung sa kakatapulan. So that is why ang courtship or ang kanang relationship di agad ang pag-ila-ila. Mo Tas-an ginamo. yun. Ang purpose yun sa uyab-uyab may gala is mo gina siya ang getting to know each other. Kung medyo nagdali ka, then kung sa usa ka semana nagdali ka din, sa usa ka semana ihatag na tanang di maayo nimo para at least kuan. Michelle Ayan na, Michelle. try natin si Michelle ulit. Michelle? Ayan. Wala. I-press na ng kuan na Shell kana sa audio nimo sa imong phone. I-press na ang kanang kuan na mute na i-click sa ang screen. Basta na mo tunga dayon na na mo tungang mute ay unsa na kaning microphone o video. Sige daw. Na-mute, stop video, share, screen. participants. Na-click ang screen. Di ba, click? Yes, Click. ma'am. In fairness, Basta ang dami call center, na- ano? Ang dami ng mga naka-standby sa ating sa ating waiting room si Slade, si Uy, Adele, si salamat, Junior Mosa. salamat. Sige, kwentuhan lang tayo. Anong pagawa sa kuan ba? Pawala sa stress. Ano daw Michelle, i-try kanang pag i-disconnect tapos connect ka balik tapos dapat tanggal join na. with audio ka. Basin na wala nimo to na-click kanina. Ayaw lang tanggalay mong headset Sige. Tapos connect ka Madunggan man balik. niya, di ba? Tapos connect ka balik. Kabala ka na kay VIP pass. So kuan ka na walang ikaw ang among priority. Sige, exit ka muna. Exit. Tapos join ka balik, leave ka. Tapos join ka balik, pag kay makita nga kuan join with audio, kato mo With audio. ha? Okay, sige. Ito muna ako ipa-admit sana ako ni si John Hermosora. Parang kilala ko to si John Okay, tingnan muna si John sa. Muna nagkanta sa kuan? Diyon na ba?
Biray, Si ka biray. ka. Aga na mong istoryan diri karon na unsay mga kinaiya ninyo sa imong self Mm. nga dili gyud masabtan sa inyong mga partner. Kanang time nga mag-join sa ball club sa basketball, Sud ka na ba? kay mas daghan pa daw ko time sa basketball. Ayan na. Sa may kuan ninyo na Mo solusyon sa na imong Tinood, ang isa na. mo sa na imong i-part sa decision nila pag for example kung ulitaw ka daan ka mahilig og basketball. So pag mag-uyab mo dapat hinahinay nimo na siya kamulo ka basketball na nasa daskilid para ma-immune na siya sa baho sa imong tiil, sa imong singot. Singot. Og Oo. maila-ila na Sa niya ang sa ball club. Basketball player ni. Sus babaero ni bantog ra mo problema ni niya. Basig Di, na- basig matagadto sa open- chamber ba mo na ba? Oy, lahi na sab. Oo. Napatay. Pero na may uban gyud nga kanang pero sa ato mag naibol club mo apil-apil ta kay para mag-exercise pero magila-ila lagi nya usay baya kay kada week lagi kaduha ka modula. Correct. Then tag gabi ira ba na maabtan gyud ang alas 11. Ana ba na? So, mo lagi na kung mo decide na ka mo minyo, usa sad na mga igala sa mga Give me ba? Ako maka-join gyud ko ano sa una pero mo lagi napay kasaba. Mo lagi may igala. So, pwede po na mo schedule ka. Like, for example, muangyo ka once a week lang. So, for example, every Thursday night. Pwede, actually, pwede Sacrifice. man na. Sige, Thursday night lang nga. Kuha ni. Sige, laga Thursday night. I-schedule ninyo. Dili pwede nga for the punitin sake mo lang na rason nga. maka-basketball po ka. Okay. O sa yung mo mga rason nga. Kuha, asa na po ka na sa ball club. Tatingala siya pagtawag sa mga friends. Na naman sila sa balay tanan. So, kitsa ni nga ball club. Yung mong kauban. Lain na po. Mo na. Okay. And kuan man pod good ni kanang nagyugyapay factor ang kanang pagpananghid kay kung wala ka na nanghid medyo matingalan siya unya ang igo ra ayaw, nga ayaw gyud buak ka ang pagsalig. Di ginanahuman tanan may gala. Pag human mo buak, Wala na. dapat di mabuak ang For pagsalig. example, ningon ka gigamit nimo ang ball club. Actually mo man may tabo. Okay siya kaya nakay ball ka basketball. Nay one time medyo nitipas kag dalan. Gigamit ang ball club pero wala di mao naglaglaag day. Wala bata ka ba unsa? Nabulabog sa asawa. Yung abi ko bag ball club tanang wa man lagi diya na dayon. So sa next na nga Man. reason, wala na balik ba Wala na. Di nakatuan. Nanapod na ha. Nanapod. Unya, Ay ko kay Faith. Yep. Asa man to inawala man si John. John, where's sa wax, John? Balikan na to si Michelle. Kanang mag-ML daw, kanang mag-ML. Schedule again, Wala kay schedule. Muyin kasi mong asawa, ang ting ML na ko is, for example, 1 hour, 5 to 6, or 6 to 7, ana. Oo. Tapos na di time dayon na kani mo ting hugas plato, kani mo tiglablab, o ning ting kuot, Tama. kini ang ting tilap, ana ba? I-schedule. Dili kay murag Ang nakapan ng good aning gamer. Kami sa asawa. Series. First time na ako, di man Right yung hili now. kong series pero nalulong ko aning The King kay medyo ganahan ko sa style. Sabot yun mi. Nga ni Sabado ug Domingo, tanaw tag episode abay ta duha. Why tanaway cellphone, focus ta sa series. Mo niya tong time. Dungan. Kami. Nanapod mi. Pag for example, na ko series ikaw ra isa. So enjoy kay ka diha. So ikaw ra. Dapat uban yun mo. Kamo duha, Sabay kana yun. sa series kana ko si i-post. Kita duha, ligo na ta. Niapon ta Post, sayo. oh. Ano Tinod. lingkod, Bali. panitag mangga, mangga ni partner William Asinero, lami kayo. Pak, Ay, apple mingo ha. Pak, Ayun. lingkod. Tasahin kami ni Mrs. na i-shot usahay. Pak, pahiter. Tanaw mi. Da. Dungan mi tanaw series, nakasinabot mi. Yung. Pero at least Ako, movie po ako, Erp. Bugya po namon trip karon busa nakahurot yun may pila nakaskuan kay drama karon. Nya ang latest na mo karon ni Kalingawan. Nasa karon dito ko padayon na dyan kay mahuman na ni karon. Apas na ni kog tan-aw. Like something in the rain pa mi. Ha? Simo na siya. Scheduling gid ni siya. Schedule Time gid. management. Correct. So may lain pa may Uy, kuan daw kanang ang pag kuot og ang pagpila ba schedule po daw. Wala. Schedule na lang. Booking na. Kamo ano niyo ba tong laki kita ato ra may istorya ana. Style ninyo ana. Ayaw gyud wala ang kung namoy bisyo or sample hiking ana. Nagi na sa schedule. Ayaw gyud wala sa schedule ang with the partner. Samoy. Kabalo na mo da. Alam na.
Pero kung what if ganahan kay ka pero naagi siya sa man imong kuan nga mag example lang yun siya nga paman ko na di mo ganahan mag-hiking kapoy. Di okay ra. Unsa man na siya, At asa least man na. i-inform nimo siya. Tapos mangita din kag Lineway. Dili ka mo stop dito. Lahi na Sige, po ninyo dili ka. banding. Okay ra sa imo ha nga Oh. magay kasi lang okay lang mga ka. Mangita gi kag lain na halos kamo sa usa ka butang Amo gyud, magkasinabot banding. mo. Kay at the end of the day, mobalik na sa tang anong nagminyo man tuon mo nga wa man day mo compatible duha. Correct. Mo na diha kay kung for example nagminyo mo nga nangapugos tawa mo naginilhanay mo na gamay niyang reklamo ha kapoy ng hiking. Paano na hiking away na dayon di mo sabot. Pero kung love nimo siya pa kapoy man hiking lang tistingan na natin kabalaka kay sabayan man ta ka. Dara, tsara ba gira sa bayan? Palitan tagang sapatos para ganang ka mo hike. Oh. Na. Kay nag-base man ka sa love. Pero kung wala ka nag-base sa love, gamay lang yung reklamo or masuko na po kakapil. Lam-lam lang. Away lang mo, may mo yung away. Mo nang away. Di ka mo sabot niya kay ikaw mismo close-minded naman ka. Close-minded, close heart, close liver, close. Kanang technical. Kanang technical kay ka nga. Tanawa. Giingon nilang birne, giingon ni Jo tapos dili nimo gabuhaton. Ana dayan. Taga example. Ah. Kung love nimo usa ka babae or tapos nakita nimo na pag tapos di mo di kabalo magluto, nagdungag siya. Hala na lata or but love man nimo, di ba? Kung love nimo, mayon ni kag kalit nga kabalo ka ganahan jud kog lugaw. Di ba? Cute gigay ka ba? Oh, kabalo ka. Sorry ka, mo nalataan ko. No, it's okay. Ganahan kog lugaw. Nang kog lugaw. Because you love the person. Sabo kay ka, cute gigay ka ba? Cute pero, kung kuan pa to, paglata, unsa man ning anong lata ni? Fuck! Anong lata ni? Ha? Unsa pagtunin mo sa ako diri ka ng, unsa pagtunin mo sa ako diri ka ng pangag, tiguang na, kay tagang ko nimo kuan? O di ba? Ano rin Lugaw? mong reaksyon? Because wala man. Kanang napagod. Nangita man kag bikil. O, pag Kung napagod, napagod, unsa unsa man yun, nga man? napagod man eh. Unsa man itong Unsa taon, man dapat no? ni- Kung love. Pero kung love, Kung ni- love, kung love. Oh my God, kabalo ba ka ng duko? Tagahan, butan mo nag-brown sugar, lami na. May munti. Kabalo ba kang dukot? Pwede may munti. Ha? Yo, pwede. Uy, Ug lami healthy ni na. nga isda. Lami ni nga isda, crispy. Actually lang ganahan yung kumukha og uling. Huwag na akong ganahan. Actually, yes. Kay kabalo ba ka nga na ingredients ana nga makaboost ang immune system na makalaban sa COVID-19. Because nga, I mean like, we're just joking here, guys. Tapos I'm speaking in English pa. Pero tinuod man guna, kung ang babae man gud nagsugod mo nga medyo namoy kuan, you have to understand. Di ba? Para saya bang di gyud masabtan sa kumbana. So nahilom ko, nagbagut-but man gali ang bana, pero wala pa siya musukol. Yan lang gidawan nga ingana manggaling ka, di ba? Amo na siya. Tahas. O kana siya nga point ba? Nga syempre mag-adjust man gyud mo. Pero hanggang kailan ang borderline nga murag sobra na imong pag-adjust, Ansa. di ba? Nabitaw na ang isa sa isa ka relationship nga murag shaky na ay isa diha nga sige lag adjust ang usa wala na. Ani mong baton. Or kulang baka. Ani mong Unsa baton. man na siya. Ani mong baton. Dili gid perfect na kay partner sa high blood nga medyo gisapot jud ka. Hindi mo gani mo masabtan ani, di ba? The moment na suko na siya, ayaw gyud siya og suklipod kay ang kalayo sa bligan o gasolina. Ha. Silaob na herb. So imo sa pasagdaan sa na. Sagdi. Yang kalagot ipahupaw. Tirahe. Tarong ka pagkatira, ana, para mairis ba? Happy na, okay na. Happy na. Dito din nimo i-uppercut. Labi naglawayan. Oh, dito nimo i-uppercut. Ikaw ba? Ito naging adlaw ba? Nung kuan man kay ka nga kuan, ana dayon ka. Siya, medyo maano, pero wala na. Medyo di na mao ang level siyang kalagot kato nga time compared ato nga time nga kuan na ka. Para siya pod makabalo pod siya nga wa di ka ganahay sa iyang gibuhat. So mo na siya mo understand na po siya. Mo lagi po ng vice versa. Diya, kaya nga rin mo nang dugay sa mo duha, I'm sure nagpakasal na mo duha, nisugot na mo to each other. Kaya siya pod willing na pod siya mo understand sa imuhang unsa imuhang nakaapan sa imuha.
That's why mo gina perminti mo sulod niya habaan niyo talaga ang relationship diha ginang pag-ila-ila. Kay mo gina diha ang pagkuan kay pag manggawas ng mga baho. Tama kay mong gingon na yung mga one time nagi mga time ang lagot ka maging ka, my god. Tama ka unahon na din kag dautan. Mga nading kay uno nga may patosikuan. May katosikuan ana lagi normal man na nagi may Nice. nga burag Nice. night time. Alam mo ang simple na hilom then go back to the reason anong nagpakasal ka. Tanaw ni mong anong ito ni pakaslan ako ni siya nga ba. Ngano galing ni kon ana. Tanay nga na maghumili ang mga pari. Pag maghumili ang pari, isulti gyud ba nga sa Ang practical. practical ba? Oh, sa mangyud. Well, ang problema lang siguro Erp no, nganong lahi ang pastor ug ang pari kay ang pari wala gid nakatry. Wala gid nakatry sa kaminyo nga mga kuan. Lisod mo tulog Medyo- lisod magtulog skydiving kung ikaw mismo wala ka nag skydiving. Correct. Tinuod. Mm. So medyo na insight pero dili gid katong unsa gyud ang depth gyud sa relationship nga naa gyud na problema gyud. Bisag unsaon dili gyud na ma-perfect. Mo nang mugbalik ta sa katong akong giingon nga kung magbuhat tag balaod, dapat na ay balaod na kanang before magminyo. Mag-uban sa gyud mga 1 Taas year. yun, dapat. Taas yun, pagawa si nakapag-uban, pabaho. pag-ila-ila. 1 years. Pero mag-sign in na sila, sign in. Sign in na ba? Kay for example, Herb, kanang yung maminyo tungkol kay naburos lang. Ayay ka na yun. Na uban na makipagminyo kay na feeling nila nga mahawa sila sa kapobrehon ba. Lisod. Kaya uban mga babae sa Herb kay gahimong katabang, gahimong lagyaya, feeling nila burag wala sila future diya. Muna pag na medyo idaran, Malusyang na dayon. muna na medyo idaran man mo offer ko kasal, magminyo dayon, di madala na rin siya, di feeling din niya, hay salamat. Pero actually, Luwas na ko. sayop gihapon. Sabi man nila nga kung ang magminyo na ko, makalingawas na ko, kay naiuban para muhawa na ko sayo sa akong magpapa, muna makipagminyo na ko sa akong bana. Na may ana mo man ang mentality sa isa ubang tao. Na. So pag minyo karon naglahi-lahi na, abi man nilag sayon kay mo, wa sila mag-expect nga magrenta man day kag balay. Correct. Kada day sa bata, o di nagsamot na gyud nagkahirap-hirap na gyud hinoon. Herap talaga. Ang apan po, abi niya og dato po ang ihang naminyuan, gisugot na siya. Oo. Abi niya makakuha na siya sa sapi. Huwa gyapon. Driver naman dito Ulat kay na gyapon sino siya. mga Fortuner Earth ang gidriban pag tag-adtog kuha niya. Driver naman day siya di ay. Pero may lang untag ingana Erp, like consistent kung unsa imong giminyuan mo pod. Oh, mo gali. Dato siya. Inya nimo, inya pagabot sa unahan kay medyo oy kaning dawig mapobre siya. Mawa na po di mo na ana ba? Okay, di ba? Kay dili na sa dato, ano? Oo, kanang ingana lugar kung dato ang imong pagsugod. Pero example pod kanang naa siya time. Kaya in love kay ka kay naa siya time per me. Pero pag minyon na medyo na yung mga changes. Na yung mga Lagi na changes, kaya dapat dili consistent sakto si yung Brother tao. Bern lagi nga dapat haba-haba mo kanang taas gyud ang kuan courting na stage O, sa ang relationship relationship before mag minyo. Minyo. And then siyempre dugangan gyud nagpag-ampo kay di man nimo matag-an tanan. May gyud ka nga atay ko wisdom Lord nga ganing mailan ako ni akong partner. Kaya dili pwede nga mag niid. Ang problema sa uban herb kay tungod kay natiguwang na sa herb ba. Nagdali-dali na ba kay uy dilo ko natiguwang na ta tapos di na ta makana kay masela na ra ba sa 30s na ta so nagminyo og kalit o kana usasad na. Pag minyo so saya pa rin nag-ila-ila. O pag ila-ila na naminyo na didto na dayon lalis na dayon away. Kulatado naman siya. Kulatado na o di naman ka magkuhan kay minyo naman. Mo na sad ni yabog Ay yapon. ingon din Pero dagan dili pod na to. kuha sa sap. Ano? Pero dili pod nato ikalimod nga naaman po nga nga nag-work like nagkasal sila nga dali-dali pero nag-work ra gyapon ba kay syempre lahi-lahi man O may na lang na yung anak kung ay pa lang. Hira ra gyud na. Swerte. Swerte ra bihira tayo. gyud na amigs. Oo. Mm. So, swerte na nga kung pagsulod ninyo, wow, nagkainilhanin na din sila. Guwabe. Perfect. Di ba? Murag dugay na sila nag-ila. Anyway, unsa uli audio, nakasulod ka sa kuan Zoom? Nag-try si Mrs. og sulod sa Zoom. Mura gusto siya mo appeal sa atong diskusyon, no? Ay murag mo na siya i-react. Wala siya madunggan. Try da. Hello? Sa ato? Na, wala. Sa live, wala tayo audio sa live.
Na siguro. React lang mo sa live. Oh, naman. Ayan na si Adel, oh. Naman. Hi. Del, nanagay kuan audio. Del. Thank you sa advice, Kuya Bern. Timanan ko na kilatison na nako daan ang laki ay pakaslan. Sabi ni Apple Brion. Ang pinaka-the best na pagkilatis, kung namoy mga family gathering, dalanin mong uyab. Dala. Dala, yes. Ba't pa si Adel Saan ka walang... pamagi dahil? Ano sa mo si Sign Adel language, walang... Del, Sana. sa language. So tinuod lugar na ka ng himbisan. Oo, tinood na. Ipaila-ila. Tapos kung mag-inom, ipainom. Oh, ipashot, para makitang katang. Magkawas yun ang bahog yun. Mm. Basta yung basaguliro na siya. Basta Tinood na. pangulatan na. Or kanang pagawas ang kwarta ba? Ako naniniwala din ako Herb sa partner na male man or female nga naay kuan sa ginikanan nga mailan nimo siya nga buronay respeto sa parents. Yan maganda yan. Usa na ka Family mga man. nindot family man, usa na ka nindot nga kuan na. Pero again, depende kay po na sa inyong purpose lagi po sa inyong pagpanguyab. Kung inyong pagpanguyab is gusto na ninyo ka ng pangminyo ay nga na pag. Pero kung gusto ninyo tira-tira lang, dito ayun na ninyo kayo ila-ila ha. Tanawan lang kung hamis bag panit, humok bag ko ana na, ay na kayo ninyo sa siya. I agree sa imo, Arp. Labi na sa mga bata pa bitaw. Like, feeling niya, maguyab-uyab lang siya karon kay feeling niya, Burag trophy. mag-abroad pa ko. Burag trophy lang ang uyab. Murag murag na ikuan ba? Trophy boyfriend. For the meantime lang ba? Kanang for the meantime. Pero ang ilang, ang nakaapan sa ila kay, masuko sila kung pangit ang ilang partner or something na naibatasan ng kwan. And di man in the first place, dili wala man sila nagunaon nga pang forever na ni. Dili dapat. Dili. Di ba? So, sa lahat ng maestro kanya kong mga anak, ang ilang mga first boyfriend or girlfriend ani son, ako gid isulti sila nga dapat he should be someone. Number 1, dapat gwapo, crush ng bayan sa campus. Uy, nana si Adel. Ay, na, Adel. Hello. Yun! Giyon sa naman to nimo. Nikalit lang. Nasa akong, ambot lang, nikalit lang siya. Mao Di, ka. cellphone ako. Sorry, Mao ka. Okay, bundak sa First cellphone. time. Push The up. first time of everything. Push up na polo dali, push up na polo dali. Arotisi. Adel, asa ka nagtawag karon, Del? Asa ka karon, Del? Hello po. Nako sa Hyeongkyong. Hong Kong. Sa lugar sa mga NSEC. Yeah. Usa sa mga lugar nga ganahan adto yung Hong Kong. Hapit na mi na daw second wave, but I don't know how true is it. Wala ka Pero patay. hapit na. Unsay nature Pero sa imong work diha if you don't mind? DH. Okay. I'm proud of it. Pila ka years na diha? 8 months po. Hay, Bago bago pa? lang. Bago Yeah. lang. Unsay rason sa imong kaugalingon sa magminyo ka unsa man na? Nga rason nga maana Kaya gid. wala tay bana. Natay anak walay bana. Ay. Ay, Sana. nabinlan So NBI, Herb, NBI. Hindi ay. Namatay na gid siya, tinuod gid niha, namatay na gid siya. Imong bana? Wala na Joke. gid. Imong bana? Yes. Yes. Tingnan mo na, how old are you there? Parang bata pa naman ka. 16. Di, magtinod anay ta istorya dire. Ang ato ba? Ang ato ba nga di ka tamag. Ato din ba? I-mute, be. Kailan ni mo karon, Del? 29 mag 30 na, pero 24 ko So nung unsa namatay siya. so unsa sa Grabe explanation. 24? Before mo nagminyo, pila mo ka years nag-boyfriend girlfriend? 1 month. Tanawara ka. Oh. Easy girl, oh. Wala ni Sige, sige, na. Advantage. Mo ni klaro. Kana. So 1 month, so wa kay mag-ila. Now tell us kung tama ba mong gisulti or dili. Tama jud siya, pero ani manggod ni siya kuan siya arranged marriage pa. Arranged marriage. Ayun, samot na. Kay hapit na Samot. hapit na mawala si Maring nako, si Maring inahan, akong nanay, hapit naman siya mamatay. So gusto niya makita akong bana, unya. Kato siya akong uyab kay siya man ang murag close sa akong nanay ba na ginatabangan ko niya when we're in the hospital, anak. So ganahan siya sa iya ha, and therefore gusto niya nga magbinyo na gid mo ora-orada. Well, sa amuhang kaminyon, there's ups and downs, pero at the end of the day, ma-okay man gid gihapon mi because syempre dawato nimo because that's imo man ang desisyon. Ingon pa akong nanay, ang kaminyoon daw dili daw pareha sa kanon pag init imo iluwa.
Tapos kaunon na po balik. Pwede mo nimo kaunon balik kung naluwa na. Ew. Di pa ka na, sabagay, imo na po bitaw na, di balik na po kaon. Ay, tingnan mo na. Wait. No. Butangan lagatas. Di ka jud lang. Unsay adjustment inyong inibuhat? Like, 1 month naman mo nag-ila. Unsay mo na-discover pag minyo na ninyo? Oh. As in daghan. Oh, As in tanawa? daghan kay siya mga sus Ginoo kumuingon kag agoy na di lang ta magsigisgot ana no. Hindi, major lang. Mga major lang. Major lang na imo na nakita nga hala. Uy, kuhan man din ni siya. O, bisag mga tulo lang. Tulo ka buok, be. Kung daghan man din na. Tulo ka buok nga sample. kuan siya. Una, Di baho siya og mag-toothbrush. Diyos ha? Dili. Toothbrush. Di siya Ay, man siya ka pala. Talaga? Ano man? Inawayon magaling nga. Boss, sinanad Basi siya. ganapo ka nga di siya kapanutbras. asa giyon sa ninyo pagkaanak lugar. Unsa lugar ni nahitabo ani? Wala halo kay. Siyempre, Pops, anuhon, ginani mo siya, tagaan, ginani mo siya, toothbrush, ginanay, toothpaste, daan. Uy, Loy, Nay panot mga mga technique. Wait. So, kung katong nag-uyab pa lugar mo, katong nag-uyab pa mo, waka kabalo nga di siya kapanot bras. Sige man siya ka og judge. Ikaw po, burn kay. So, pasabot ko na yung mga partner ka doon. Kaon og judge or mga chewing. Ay, Para mo na mentol. Para mo na mentol, di ba? Lamig ka ng judge kaya, kay mentol ba kayo na sa baba. So, dili day siya. Wait. Gusto nyo kanina mo nabantayan nga morag, kadyot lang, ano di mo ni siya kapanot? Paano yun? Gistulti niya or nabantayan ni mga dili? Nabantayan ako, ginoo ko, burn. Kapag Ang kalamunggan nga 1 week na sa ngipon, wala pa natanggal after a week. Ana ko saya, Loy, nga nang matulog naman ka, Loy. Nga wala pa makatoothbrush, Loy, kaligo sa Loy ka. May ito ba ko niya? Loy. Excited din siya. Excited. Dili, oy, imo pang birahon. Ako, excited ka, puntok kay. Ay, sorry. So ikaw de ha. Bala paano na yun? ko ito. Bras So, pa sa kanya ko. payunin mo nga mag-toothbrush. So, nag-toothbrush siya, wapon. Kailangan bubuan. Buot-buot siya. Oy, Bagon na, sa imong yung bagon. gangin na mga daghan kayo. So, isa pa lang to. Naku, Isa pa problema lang na. Sige daw. Kadua. Ikadua. Baka major, dapat major. Ano siya? Kuan man, mental. Na siya, ano yun? Na siya, psychological Anxiety. ba? Kay, Okay. Kay, weird, medyo weird Sayang. daw. Anxiety attack ba ni? sa iyahang past. Special ikaw. siya. Something na. Si Hindi special. ba siya special? So special. Special nga tao. Basta na lang siya Special nga something. tao sa Hindi iyo. na ko pwede Special nga tao i-share. sa'yo. Ayun. Kibali mo gawas sa yung Siyempre. attitude? Ana, Mo gawas? ana. Mo gawas sa Unsa yung man ka attitude? nang mo-attack? Oh, ana. As in. Labi nagmaulit siya nako niya ako kay baon kayo niya siya hilumon kayo agoy pag magrosaryo na gani ko kada buntag agoy mo yan siya pag hilumang kay maulit gani ko bantay ka Wala. begeg o hilom na gyud kay na wa kay choice. Oh, pero in fairness, ni-adjust ka. Pag yun yung paghilom, yan sa... at least ni-adjust ka. Kasi sa hilom, ha? Sa ibaton ni mo, ha? Saman. Naka-try na mag Burns. Tabi, nakatilaw ka. Ulam mi oy. Ay! Yun sa ni gusto ba nawa ko sa story. Unsa ni? Nawala ko kay nagbasa ko sa kwan palihog ko update. Wala na, Master Pops. Wala na. Tanawa nila sa replay. So sa lagtod na pagka-istorya, kung ikaw lang, kung balikon lang nimo yung mong kwan, mas ganang gikatana nga giila pag mo siya. Oo. Kaysa nga napasya lang kwan ka. Siyempre. Pero at the end of the day wala gyapon ko nagbasol burn kay nag-change man siya. In fairness, okay. Gaparilyo siya, gainom siya, gagamit siya before. Anong ginawa mo? Kasi mo gibuhat Wala. din nga nag-change siya. Maghubo siya permi. Wala. Gipangutan ako sa unahan nga, unsaon daw nako okay ra ba daw sa ako kay syempre sa ako ang religion. Ngano daw ko nung ani, dili daw ko nung okay ra ba daw sa ako nga magingani siya, magamit siya. Anak ko sa iyahang mama na iyang lang desisyon. Like ayaw hikti ang tao sa iyang liog kay the more nga magwala siya. So let him be. Kabalo man siya unsay ko sa death sa akong mama. So kabalo na siya unsay iyang padulngan kung padayon siya sigarilyo. Ana lang. Okay. So wala lang po kani kuan. But eventually, ano, Wala. unsa may iyang turning point nga nagbag-o man din siya? Unsa Nakaila naitabo? siya sa Ginoo kay Ayay. nabuutan gid siya, tinuod lang nabuutan gid siya. Mo nang Wow, gikuha praise siya the ni Lord. Lord.
Ayay, delikado, Erp. Pag magbinutan na ka, Erp. Uy, Mo gani na ingon ako kuya gapon na yun pag binutan dil kay mamatay kag sayo. Oy, ba? Actually, dapat ko'y buhaton nun niya nga di mayo. Alam na. giamin na. Pag toothbrush lang daan. Pero karon kaniga ato-ato man kita lima man ta karon. So nana kay bago karon. Wala. We. Wala. Yeah. Siguro kay ingon siya. I love you kaayo sa dihang. Ang animal na dilain kulira. Ay, Okay ra ay. po. Nay bago lugar, nay bago. Sa di ano Nay sa bago nga Hong wala Kong. na probe. Na siya mi. Inimil na siya mi. Yay. Da sa Hong Kong de wala de kay ginadit de baka ka. Wala na Wala. chikwa na day. Uy, Tira wala. ni mo, ano? Ginoo ko gamay. Oh, so naagin ka nag-apply kamaluman siya. Wala uy ginoo ko gamay. Ano ka pala mo gagamay? Ano ka pa lumang kagagamay? Da. Wala lagi ka lagi. Wala uy ginoo ko wala gid. Na kung kuya na nawa ni. Tara wala lagi na ako. We could do this all night. Kailan ako nga akong gi-invite ani Uy. bro. Daan Uy. ko pa. Ginabuli man kita sa mga Chinese, no? Pwede na to sila ibuli, ana. mas gifted ba ang mga Sige daw, Pinoy? di ipaklaro daw asa daw kung sa koto, sa kumagko ra, sa mga daw. Kaming king toothpick. Ha? Kita na gid. Kita na gid si Adre Inday. Kita na gid siya ngayon. Wa na. Sa inga, Ingani uy, ba? baka kay na ba sa inga nga edad lugar, tawalay karelasyon unsa lugar kamingaw good. Tauna. Chinese man eh, Tauna Chinese. na, Chinese ni, no? Chinese ni. Chinese. Ang Pinoy, oh. Oh, Pinoy. Di maklaro. Di maklaro oy. Pero karon wala talaga, wala. Oo, wala. Ren kay. Listen kayo. Nay ka panguyab. Kwarta akong gipangita. Na, pero sis. Ay, Ayaw, lili ba? Survive pa man ka ha. Survive pa man ka nga walay pa. Survive pa. Okay pa. So, unsa ni all, Kailangan mo. so, all by myself lang sa takaron. Oh. Siyempre. Oh, Yes, kabalo. Kani siya, tag-ano na ko ni siya klase. May ni mamingger. ha? Si May Mamingger. na may siya gitara, na siya gitara. May mamingger. Oh. Sige daw, sampuli mi dabi. Sampuli na, Before ka mo Mamingger hawa, na. sampuli mi daw sa mong gitara, bi, wante lang. Dili ko kabalo. Chorus lang. Ay, plucking. Two. Dili ko kabalo. Chorus. Dili ko kabalo. 1, 2, 3. Sa So, sa lugar ng gitara, props. Oh. Sa lugar na props, ha? Props? Oh, props lang. Bebe, sa. Larga. Chorus lang, Dili daw chorus. kabalo pero nagkuhan sa lyrics. Sige, larga. Chorus. Chorus ba? Gwapo nga kanta oh. Wala pa. Silent. Alright. Wala pa. Antay to na Sound of Silence. Kay mo to ang nagilog na. Oh, yeah. Sunod na ka ng Sige. kain ako. Ready. 1, 2, 3, go. Ready, go. Di, sunod na ka ng kayo na lang. Promise. Isa lang kalinya. Chorus. Ito lang kalinya. Linya lang, God. Oh. Wala, lagi. Dili ko kabalo. Hindi ka balo niya. Nagtanong sa lyrics, sige na. Ba? Maulo ko na Uso pa ba ang arana? Saya man eh. Maulo lagi ko. Ayaw na. Ibalik na ang franchise. Oh, shout out. Ay, Shoutout shoutout din. ko sa akong kuya nga nasa Saudi Arabia karon. Hi, bro. Nananaw ka. Agay, ginukulot tama. Good luck nimo. Wow, mga abroad. And sa akong, Mga sa akong abroad mga tanong. friends and yot. Pagkita ta karon Sunday yot ha. Uy. Uy. Hindi na bulaga. Teka muna, asa di ka to? Mag-iaglag, me. Taga sa to Gadris Pilipinas, Cagayan ka? Sige, Opol. Ay, Opol. I came from Patag, Opol. Ay, hello. Uy, grabe, dagan na to sad-sad yung patag upol ah. Correct. Na mao gyud, tinuod gyud. Right. Nako din ha. Wait lang. Nailalaki nga ni Kuan ako ng igsuon. Gagmay din taga Hong Ay, Kong. bilang gito. Pag sure ko bago. Audi ay gagmay di ang nasa Audi Hong Kong. ay, ah. Audi. Salamat, Adel. Ingat You're diha. welcome po. Thank you for giving fun. Tapos apil sa BBS nga group ha. Apil na ba ka sa BBS nga Apil na grupo? Of course. Good. Kung kamera kayo So nanatay nanatay Hong Kong edition BBS Correct. Hong Kong Hong Kong edition. chapter. Hong Kong chapter.
chapter. Ayan, hilasin tanan. Salamat. Bye-bye po. God bless. Bye. So, There you pwede go. na tayo mag-concert dito. Piako Pwede na. Ay, Pwede siyempre. mag-concert na, pwede sa na. BBS. Siyempre, kung di lang tawa yun, okay ra. Siya yung mag-organize? Siya yung mag-organize. Kundi na Ah, tama birahan. 100%. No? Kaya ito mabira na yun. Si Michelle Ramirez atong i-tribe. Hi to Ibiang, nananaw si Ibiang na po. Atong istorya naging karon na unsay mga kinaiyan Six nimo? May. Mga kinaiyan nimo nga dili si tawag ani? Masabtan. Dili masabtan. Dili masabtan partner. si mong partner. Borso na siguro nag-away mo, nagbulag mo unsa ba? Sige daw, Ako'y paki. kaila, gapanot brush man, pero dili ga toothpaste. Yun lang. Asin. Yun Asin lang. yung gamit. Ay ka Chicks May nas Japan. Ay, Chicks May, Chicks apel May, sa among Chicks May. discussion diri Chicks May para kung nanay Hong Kong, napoy Japan. Oh, sunod na sa Zoom Chicks May. Sulod sa Zoom. Oh, Kisa man ni si Rosana Agusan Esparcia. Lagi. Pamilyar. Pamilyar na. Aw. Okay. Uy, katong mga, pwede pa ba, unsa man ni nato nga katong mag-join sa ano, siguro sila nakakuha last time. I-draw na to karon or Unsa na katong? pila naman ni sila kapag katong sa load na to. Para man Naman, play, nagipicturean. appeal ko na ni uban to for unom ra man ni kabuok. Oh, di nara sa uno mangguan. Di ka na. Kana. Ulom. Kay kasagara makadawg yung Kay katong man sila man nagpabilin ang- jud sa end sa show. Gi-appeal ko na lang to si Kato na Palaw nga si Cloma nga dito nga iyang alan sa screen. Correct. Ay, oo. Uy, ang t-shirt ako nang ipamutang sa guardhouse sa ABS-CBN. Kita na Kay na ko dito. maglisod. Kita na ko. Ang problema lang, nakalimot tagbutang sa pangalan sa winner dito, no? Hala. Oo, Wala basi. din yung butang. Butangan dapat dito kay basi niya. I-text na to si apil man sa BBS kuan na karon sa to si Jobert. Ay, oo. Pwede. Natay Sige. member dito. Anara. Paliog ko. Ang lista lang, Arp, para kuan. Okay daw si Chicks May, pero unsa daw topic? Karo pa Once siya- again, Ang topic nato Atong- karon Chicks May. Dako ba ang taga-Japan? Ana. Kay kanina nagingon Kay man sa nga, Hong Kong daw, gagmay kay daw. sa Hong Kong daw gagmay daw ang ang hapon ba dagko basab. Or maura na sila mga Asian ha. Mo na topic nato for today. Mobitang magkuhan na sila, magkamikasi kay gagmay ilaw ay pulos. Panda gani kay pambahog sa ero na. Now pa ko kauli. Ay gikan lugar pa siya nag-duty lugar. Puti. Tapos ang mga babae OA kay sa ila kay bisag gamay kay sanan kay ano OA kay. Oy, si Kuano Ang istorya na to kan re unsay kinaiyan nimo nga dili gakasabtan si mong partner. Kanang pagkamudi na ako ingon sila. Oh, love. Kakasaputon ko akong husband kay Kalitra ka Rako masuko. Rako. Ngano magtuon Kalitra ka masuko? Asa nga Eh, partner nakatuwid di mo. na di ang problema sa good earth lagi usay always remember nga dili lagi mananagna inyong mga bana. Correct. Nga mag-isayguryanan nila nga, magsapot-sapot din sila kay para lugar anana. Tapos, ang ending, wala na sabtan sa bana nga nung nakuhan. So, dili, wala na solve. So, pwede na okay na sad mo karon mahitabo na sad na sa sunod na po ng mga kuhan na po siya gibuhat na wamang kabalo mong bana nga may mga kasaputan, inisapot na sa gawa, na sa kamutingog. Wala, di kin masulban na. So, kailangan Kung nila wala sultian. Oo. Mm. Kailangan nimo, di ka ganana ng kanang... Unsa ang pag-communicate on earth nga ang ending kay Mo na ida kong disgrasya diha. Kaya for example, di sila ganan kanang dawi. Kana bitang usay pre ni karon nga naka-quarantine ta. Nat ang mga banak kita natay mga lain-lain way sa pagluto, sa paghugas og plato, sa paglimpyo sa balay ana natay mga lain-lain nga mga proseso. Karon lahi ta so na style nga ni unsa man nimo di man naana. Di manggun mo mong nimong naandan sa mo na nga na may gala. Pre anang kuan sa mo ang topic na mo tungod sa tangkong. Sa una sa mga agoy ko sa una kanang tangkong sa baboy ra gyud na. Correct. Kana magsuri-suri ba oy tangkong. Nidako gyud ko nga kanang tangkong bahog na sa baboy. Lahi-lahi man din ang tangkong de naman ay tangkong na para baboy katundag ko nay tangkong na kanang
panggulay mabitaw na sa Salad, chowking oo, karon oo. nga gagmay udlot. Mm. Karon Herb kay si Mrs. ni Mm. palit man sa tangkong. Niingon man ko nga para magunas baboy na, bahog man gud na. Wala bungol diretso. Wala nag-away na diretso mga igala sa ko. Ano nagbungol? Tapos saan tamang yun nga ang tangkong, di magiging kumukhaon na kay ang panghuna-una sa baboy ramang yun na. Ang gwapo ng tangkong sa baboy sa i-chop na siya, tapos isagol sa tahop. Mao na siya ibahog sa baboy. Lahi po tong tangkong na katong medyo gagmayon nga style nga murag udlot nga Pangkaon na yun sa tao. pangsalad sa tao. Dahil sa tama na bingaw man takabalo sa kuan. Ana ba? Ano sa chowking? Wala di ka gito. Magigisa. Wala ka gito bagog ayo. Wala ka dungog nga ningon siya nga. Baboy bitaw. Kanang na dimples lang ni. Ako naman ipasabot ato di pandamay. Kahilas ni mo, di lugar ka mukhaon, ani? Mabit ang ibuhat ni kay para galing ni sa baboy. Ako naman ipasabot ato di. Baboy ba? Na-hurt ka no? Na-hurt ka Karon karon Maji. karon pataraw ka na hurt. Nadugay naman kang baboy. Wa di mo na, G? Ha? Lain man. Airpods ato ikuha mo, Airpops katong website ato gani. I-message sa ako ba? Para tulog para Wheels of names. Wheels of Fortune. Names. Si Michelle Ramirez di siya kasulod may gala. O apil na sa among Zoom. Na diya sa comment na mo. I-click lang na siya automatic na mo download ana may gala ha. Uy, akong igagaw na nanaw, Mickey Alaba, sa mga karon mix sa Balingasag, regards ko sa atong mga kandiha, uyuan, mga kay gagawan. Actually, katong pagka-DJ na ako, nidaghan na ako igagaw. Nidaghan. Gidaghan mo ka ila. Nidaghan na ako kaila. Si Kuan man kaila man Gidaghan mo close. Ay, close kimi ana. Ana mi ana, classmate mi sa una. Asa mi na classmate ha? Me. Proud lang siguro gid sila. Kaya siyempre, at least siyempre. na Alaba nakatungtong sa ABS-CBN. Oy, di papila sila kampo para ugma sa hearing. Oo, mo gani. Karon nga, nagproblema ang ABS-CBN, wala na din ko nila giila dayon. Ha? Isa na din sila sa nag-post. O sa pa sa mga nag-share. Oh. Kanigi ako di magi ko magkuan pero nagi ko isa nga gi mahuman mabayran lagi na ko ni akong utang sa iya gyud di nagi ko mootro ani niya. Kabalo ba ka kusog kay siya mag-share about sa shutdown. Tawag siya makaunhaw na ba nga sukat sa akong pagka-DJ. Pila na ko ka years brother karon. 15 years na ko ha sa ABS. Sugod pa sa akong pagkaulitaw, di ko perminti ka kuha sa appliances. Nagbalin-balin na siya og branches. Kung asa siya masa nga branch, bisag asa siya nga branch, dito gyud ko mo-order sa iya ha. Tanan akong halos appliances sa iya gina ako ginakuan. Bisa pag nakabalo na ko kay nag-host man ko sa ubang appliances na store. Mahal man din ang ila ha. Dako kay lang pero wala gyud ko nag-change kay mas barato. Wala okay ra gyud ko. Pero lately gyud grabe gyud ang sharing gyud nga kailangan gyud mag-shutdown ng EBS. Wasa magunaw na ba nga kung mawala ng EBS, di na ako ni mabayaran ni iyahang guan last niya nga ut. Sige lang, gamay lang agwan ta hapit na ni maimpas na ni. Kaabdi ko karong tuiga pa ba ni? Dili pa. Ay karong June. Hantod June na lang gid. So magduol ra gid may gala ang kung maaprobahan ba ta or dili. Mahuman lang gid ni. Di na ko mukuha. Hala ka diya. Ayay ka. Ganahan pa naman ko sa iya kay matakaton ako sa iyang store, tinatimplahan ko kape. Pwede na ko mag-gets nga nung sa among pagka-amigo, sige sag-share. Di ako wala ko'y problema, Herb, kung nagid kay problema sa ano. Ako ko problema. Pero kabalo magug ka nga friends ta. Ang akong income, ang akong pambayad diha sa imuhang sa inyong negosyo. Tapos Muna sige grabe. tawag Herb na delikadesa. Mao galing. Kung namoy in fairness kabalo ko daghang pugoy mga friends uban nga medyo pro pero naghilom sila because delikadesa because of our sila. And sa then, among mga amigo. thank you. Oh, thank you ba. Thank you kayo sa ila. Oh, nga mo na Ako po sa kami. ako mga kaila, mga amigo na ako, mga suod na ako. At least hilom na sila. Kabalo ko nga basing okay sila pero di sila careful sila og post. Kasi ako Pero in fairness, nabi tayo mga friends nga mangutana kung tinuod ang gitagan na to Oo. facts na about anang mga BIR wala mi nakakuan na mi natan wala na din ni okay na sila okay. Ang problema mo ng mga haters
Bisag tagaan na nimo og facts, tanan na nimo tanan mo di giniya. siya gusto. Sakit gyud gyapon sa ilang buot. So klaro na gyud kaayo nga wa gini, kuan gini siya kanang na gini personalan na gini iyahan na gini siya kalagot ni. O base Automatic na unfriend. or base tabla-tabla na sa siguro ni kay tungod sa COVID way kita o feeling nila tabla ang tanan kamo sa diha apil pod mo wapon mo sweldo diha. Nang kuan di ay nang damay. Sige na lang ako ara po. Atong wala pa'y COVID, wala pa nila itabo nga dagan ay mawalan og trabaho sa COVID. Nagampo sila nga IB kita. Dobi kinadugay man ta. Muto naglagot sila, nalipay na sila karon. Dalagi Tabla na ta. Oh, sige lang. Sige lang, may gala. Pero ugma ampo ta ugma bi. Kada to mga Ugma, kabibya. gwapo ni Ugma kay i-live man, i-hearing na yun. Magbaha ang pro antay ani. Pero ako di ko mo tanaw, bahala na balik. ABS-CBN, di ka matanaw? Di ko mo tanaw eh. Focus lang ko ni Lord. Mananom na lang ko diri ako naman ning ipakuan, mag-order na ko og si tawag ani kanang garden soil. So mananom na lang ko diri sa likod mga igala. Kana. Ako Tamli og kuan pod. Tamli og kanang palay. Tanan galing para lami ang feeling may gala nga kuan kanang mamalit ka nga mananom ta ba? Mananom ta. Si Chicks May. Ang fresh nga gikan og duty lo. Sabi oras day ka. So day oras karon di ay. na chicks mayo. Ay Chicks May! Arigato gozaimasu. Domo arigato gozaimasu. Genki Ikaw desu na ka? O genki Di desu na yung tingog. ka? Wala na po diyan tingog. Tanawa dabe, tanawa ang audio nimo dabe, tanawa. O genki desu Introduce ka, sa Joe. chicks me. Jo, i-introduce sa si Chicks May. Unsa na siya sa Ano si MOR, Chicks yun? May, kuan siya guys, miyembro ni siya sa unang panahon nila kuan na Stickamers. Stickamers. Tapos wala na ko nakasapon anak nga kuan. Huh? Wala. Wala mo di kang kasabot sa Stickamers. Wala Wala na ko Dungan nakabot. di, ami. Wala na din kakabot. Wala na. Oh. Pero kuan kaning Pero kakita ko Mga kauban na sila ni DJ nakasilip ko Tiny. ana sa una. Unsay kakahitabo sa Stickamers. Nag-spy ko sa una. So dire sa lahat ba istorya dire nakita ang inigugma ni Sweet Maricar. Sweet Maricar. Oo, aning si Boy Negro pod. Mga friends, mga friends ba? Friends si Boy Negro. Mga friends si Boy Negro. Yan. sa wala Pero nakabaloon sa ng Stickammer. Kuan- Wala siyang audio sa sikat. una nga live stream at the same time pwede ka makachat video. Mura siya murag mga ingani. Bigo Live, murag mga Bigo Live, mura og ganang kuan, pero Murag ingani gyud. walay copyright, Na-host. murag nani oh. Pero kato siya nga Nawala app. man. Pwede Nawala ka kato man siya siya. nga app, pwede siya mag-play og music, di ba? Oh, actually burag ingani ka pang burag Zoom na makasulod pero minimum of 5 or 6 ra. Ana, And then kuan mga kamulog medyo istorya. nagpermi og online ang DJ. Mga buyag ang Depende miyembro sa ato sa una Pamina. sa Stickamers, mga buyag. Diya nagsugo silang Pagsilip Tiny, na ako. DJ Tiny, diya. Jansa. Ang ending lang dayon may Si gala Juan, kay di na din siya na imong free nga kuan app. App. Sa Japan ra na siya. Nawala na din siya mga gala. Alright, nawala Parang sa ang damda ng ano natin diskusyon. O kabantay nga maghapit na tag 2 ka oras. Sabi dalas juice. Ang bilis no. Tama. 1 hour and 40 minutes na po. Ang buot lang kung isulod ba sa Maria ganina, bro. Wag ganahay bro ni action sa Nag-zero sulod. siya, oh. Pero pag tanaw niya nga ang topic about man sa unsay kinaiya nga di masabtan sa iyang partner, wala siya, no. exit siya diretso. Ingon siya na busy siya kalit nagpa-live. Ma-roast lang siya diri og tarong mga igala. Alright. Anyway, Yan. sayang gani si Once Michelle again, tomorrow. di yun makasulod si Michelle oh. Sayang kayo, sayang. Og si Chicks May wala na kuha na. Kasi audio na hulog. Hulog. Okay, anyway. So dagan salamat guys. Okay, salamat sa inyong Yan. pagtubag sa among mga diskusyon dire. Okay? And Thank you. okay, nanay bata gina nanay Wednesday. gisugo sa asawa Oo, na. isa ba? Ato na imong kuan ni. Wednesday. Say hi sa. Wednesday ta sunod, Wednesday. Oh, Wednesday Wednesday, MWF man ta, Wednesday na Santa Maygala. So paano yun? Oh, and Paano then, yung load okay. mo? Wala to na ano? Oh, dili, ato karon. Na. Sige, de, share your screen. Ay sa kailangan. Share screen. Ay sa kay nay sa mukhan din nga bata. Kailang. Gipasulod na sa Ay, asawa. ay, share lagi. Ay, Arya. Wala na Host, tulog. disabled participants sharing. Jalan. Ako'y setting dire. Okay, larga otro. Wait, R. Asa kay Wait, Unsa ito yata nga ni Lord, no?
Load na 150. 150. Ay, sa ka na. Asa man itong mga hatag og Alright. napkin. Wa naman nakabalik ang mga hatag og napkin, mga igala. Ayay ka. Nganon to? Unsa di paranghid sa imo? Ambot, wa. Nakita mo ko nga barang nisulod to kanina. Tanawala Yeah. man. Adyalan. Oy, not responding man ko. Ay, kailangan. Adjust. Sos, masyadong... Diyos. Masyadong mahina man. At togigram. Togigram na. Okay. Ayan, Na. notebook. Kana, kita na. Nakita na. Okay. Okay, ready? Okay, rada. Alauna. Ready, ah. Alas 2, makadaog. O 150 pila? load. 150. 150. Okay, 150 load. Go. Si. Lalalala. Aris Angel. Oy! Si Pia Angel. Uy, si Kuan. Tadaw, bigay sa gawas pa ni siya, Erp. $50 ni siya, Erp. Dili man. Dili, unsa $50? Dili ba ni siya sa gawas ni siya? Hindi na sa ato. Kagaya na Dili, ni siya. dili. Pia Angel Pulutan Ah, Abaw, kagaya na siya. nakakay load mga igala. Apertiha mga igala. Grabe, kadaog. Grabe ba eh. Congratulations. PM lang, message lang ko. Murag friend naman may anis, ano? Peace. Ay, Para makuha na. Usa ka pa ni sa mga gaw Kumari ka pa na ni. mag-text meeting na rin. Usa sa mga gaw ka pa ni. Gcash, Sa man ni. Hindi, ayaw kay. Muna siya ang bana ni AFP. Ay! Ay. Listen na. Oo. Alright, it's a great night, ladies and gentlemen. Salamat sa inyong pagtubag, ha? Alright, and see you on Wednesday. Dagan salamat day sa Rescue Alcohol. Okay, Rescue Alcohol, I love you. Oga, sa inyong tanan, dagan salamat, guys. Please paki-subscribe sa among Bitok University nga YouTube channel. Tapos kato na Instagram diha, na Instagram, please. Active ko sa Instagram ang good kay may dito kay daghang words ba, puro ra mga picture. Pero high heart, mga icon ba, emoji ra tanan ba? So na ako sa Instagram, paki-add ko Bernie Bitok tapos 2. Okay? Sumora to. Okay. Ako pod sa akong kuan na social media sa Instagram gyapon Joe Romantico, sa Facebook pagitanan niyo Joe Romantico, and tanan social media nako. Instagram, YouTube lang Joe Romantico, Joe Corny Vlogs. Yan. Tanan i-search niyo. Alright. Tok. And of course, ampuan na to ning kwan, COVID, mga frontliners, o ampuan po na to ang tomorrow na mahitabo alauna sa mga lain-lain nga mga live streaming, paminaw Please. mo, and then Ampo, makibana ta, tapos ampo na yon samtang kuan kay kami gusto na gyud magbalik and magbanding ta sa on-air mga pamilya. Please, don't forget, happy bagay karon nga uploaded sa YouTube. Katong design ako nga gigimo na ako nga na ko'y pen art nagananan ako ra po. So nandito gyud sa nako paghimo sa koan, and then YouTube, Instagram, same gyapon Master Poppy. At the same time Facebook, and of course Master Poppy Alaba sa TikTok. Alright. Salamat mga mings. Alright, ingat mo tanan. I love you all. God bless. Bye. Bye. Guys, Bye. Bye.